Subling nagpaymangno ang General Santos City Social Welfare and Development Office nga gibawal ang manglimos ug manghatag og limos sa syudad. Kinihuman ubay-ubay na sab ang nagapanglimos sa kadalanan karong Christmas season. Dugang detalye sa report ni Jess Tony Humamil. Nagpahimangno na daan ang City Social Welfare and Development Office sa General Santos City nga hugot nga ginabawal sa syudad ang pagpanglimos ug ang paghatag og limos ubos sa City Ordinance No. 9. Apan bisan niini, aduna gihapon kun sila masakpan nga nagapanglimos sa kadalanan, labi na gayud karong Christmas season. Ngayon, ang ordinansa natin, ito ay mandato sa atin na i-eradicate o alisin yung panlilimos. So, nire-rescue namin sila, lalo na yung mga minor, nire-rescue ng ating mga in cooperation with the barangays and the PNP. Nire-rescue namin sila, hindi natin sila dinidetain. Apan ang nakapait kuno, kay adunay nagarenta og mga minor de edad aron manglimos. Kanari ang isa ka babay, rentahan niya ang anak sa usa para gamiton niya sa iyang panlilimos. Ito na po ay trafficking in persons at it's a criminal crime na gid siya. So Dugang sa CSWDO, ginawarningan kuno nila ang ilang masakpan nga nagapanglimos. Apan kung padayon kuno kini manglimos, dili na kuno sila magduha-duha nga silutan kini. 2,000 pesos ang multa ug 3 ka bulan nga pagkapriso ang ipahamtang nga silot kanila ug multa nga 500 pesos sab alang sa masakpan nga nagahatag og limos. Giawhag sab sa buhatan ang katawhan nga dili hatagan ang mga nagapanglimos sanglit adunay mga programa ang lokal nga kagamhanan din makapangayo sila og mga hinabang. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.